الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami sa agama Islam, yang kaiya pemagusayin tanu sa yang kaiya oras na lumalangkap si erakatan waya mga Muslim. Maka dadaya mga ini si erakatanu si iku mga ginawatan. Kato na kay ni matatago sa giyang kutua magaryari. Yang kutua tengah-tengah deminsan nagugyang kutua tutungan naya ketagukiran nagyang kutua katutulaka lagi na ni pegusayin tanu sa gyang kaiya makam petauras pengening ko si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabutin tanu aya pia nagu itawfiq rakatan wallah ikagutan wagyang kai usayan udi nagyang kai katulak sa tunganay. Mga pagariya sumpataya agyang kuto amya undad na miya pamagusaitan wagyang kuto kapiya udi nagyang kuto kapipe isi ku mga tunganay tanong ay sauto kesabapan sa agyang kuto rizki wallahu subhanahu wa ta'ala agugyang kuto kapakalan dua umur. Usain tanudan nagyang kaya hadith Peter unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa an Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'un. Mga pagaryami si agama Islam ayamaan na agyang kaya katuro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigyan na didi na makasulod sa surga. Aman agyang kuto kadidili kadunia ng mga pagaryami si agama Islam. Yang kuto sa surga di tanu di perumasayan. Langun tanu nayakabaya tanu na makwatan wagyang kuto surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Uway ng mga pagarya na napakaalang roo. Paman na di ka pakasulsi ko surga. Agyang kutuwa qati' yani qati' rahim. Agyang kutuwa tao iptulag yan sutungan na iniya. Allahu Akbar. Napikiran ka man ng pagarya. Paman na pamimikiran ka. Upama ko adin si iku mga pagaring ka. Adin si iku mga tengedega minsan, adin si iku mga lokas ka, mga bapa ka, mga tunganay ka agyang kuto ami tutulak ka. Ati upama niya na rin agyang kuto di ka bis pakasulsa suruga sabab sa agyang kuto galbek. Paman niyan na miyat tagusir ka, miyang galabek ka. Mga pagari isa ap kesababan sa agyang kuto paman na kulaw la apkitula ka so kutungan ka na misabab sa giyang kutua rarangit paman na giyang kutua rarangit kaya rarangitan ka na isa na di ka baya uwagamatan wagama Islam sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya Peter yan sa giyang kutua sakataw amama pikiwasyatun atini ya Rasulullah awsini qala la taghdab na ya Peter unabina tiga na di ka kararangiti. Nagina ng mga pagarya. Paman na ubama pamangni si iku mga pagaryami agyang kutuwa rarangit. Umani isa nagyang kutuwa makontrol yan agyang kutuwa rarangit yan. O sa intan agyang kaya hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigyan na la yadukhulul jannata qati'. Diyati unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakasul sa surga agyang kuto tao tulak sa tunganay niyan. So mga ulama natigyan na wahada wa'idun syadid. Gina natigo mga ulama na giyang kutuba
pagita amita taralu amyaka po si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangangal ka na ng mga pagarya paman na piyaka ikatiyaratan o nabitan wa Muhammad so mga tawa paman na adnap katuon si arkatano ap kerawanian teru at tigigan na imanto na tiula ka kan si pagaryakan imanto na tiula ka kan sutu apaman na tengedakan minsan suba pa akan sutungan na yakan ng mga pagarya sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyagitaan tanoniya na ubang ka na nagalaba ka uban na makapuong sa giyang kuto ang ari ka ubang ka manggalaba ka giyang kanan katulak sa tunganay. So Allah subhanahu wa ta'ala na yakaturuya sa suratu Muhammad ayat ay ka-20 agutelo na tigya na ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum sira naman na tigwa Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutu pimurkaan wallahu subhanahu wa ta'ala fa asammahum agu binglian siran apaman na miyad agyang kutu pamamakinganiran lagi diyan mambu nagyang kutu kaya teruan yan sa suratu ar-ra'd at tiga na ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar siran manutu atigu wallah sumanga tao pimurkaan wallah agu kebulusan iran agyang kutu miya karata-rata darpa. Na upaman yan mga pagarya misik wagama Islam. Miyan nagtan wagyang kutu akater unabitan wa Muhammad kinisapar niya no. Na miyan nagtan panagyang kutu akater Allah subhanahu wa ta'ala. Murka ini mga pagarya misik wagama Islam. Murka ap kepadalam sagyang kutu atutungan na ya magaryari tengah-tengah demi sana disiran ditutulaka. Na malutan mamimikiran. Kapamagakula ini mga pagarya misik wagama Islam. Mga bangsami kapamagakula ini. Masay mantu aditanud na katawan no antay kuna siya katano so magaryari na dira nakatawan no antay kuna kiran kanababu ayap kuna nagyang kuto atuman para sa kakakagira kuan na ayap kuna mawafat nagyang kuto atuman para sa ari lagi dia naman bunda kanabagilo ko sa kana ayap kuna matay kapakaya sa kaatuman par pamanas kaawa wataulo ko sa kana sa kay kuna matay nagyang kutuba pananggilaan tanwag yang kaya katulak sa tunganay. Nagyang kutuba ayosan tanway. Adem panauras mga pagarya. Di tanubu maparo, di tanubu kabaya uba paman na di tanu makasul sa surga nakabaya tanuna gyang kutuba makasul tanu sa surga. Ugay mga pagarya nanto ni su na kamay kagyang kutuba makaw makasiku Allah subhanahu wa ta'ala midadap tarmi susurat sa kanat tiulak kasi tengah deka minsan sekana tiulak kasi bapa ka sekana tiulak ka supagaring ka Allahu akbar nada ka pendita na kainon ta suginawang kagaki pitrun wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutu katulak sa tunganay kabiratun min kabairi dhunub na malaut wa dusa apet sagyang kutu mga laadusa piyakatana o mga ulama malaanan na dusa mga pagaryami sianan may itong sagyang kutua mga laadusa nagugyang kutua pagita pangangalak amya aloy sagyang kutua mga tao aptulak sa tunganay niyan na di pakasul sagyang kutua surga so mga ulama tanong natigan na wahada min bab alwa'id na gyuto so para sagyang kutua pamanian na pamintuan sagyang kutua pagita wallah agusto nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanabatigan aya maana niyan na bagigyang kutua tao aptulak sa tunganay niyan na ba kafir. Ayut witenudan tanoron mga pagarya misik wagama Islam agyang kutua tao at tumiulak sa tunganay niyan na kanabas kanyan kafir. Malalambas kanyan ang Muslim. Ugaid na ad na galbak mapang miyang galbak yan paman na din yan ipakasul sa agyang kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Walakin ma'na an la yadkhul al-jannah. Ayat tigin na maanagyan ko to pamanian na kaya tulak yan sa tunganay nagyang ko to adiskan yan pakasul sa surga na siksaan sa kanyan sa gyang ko to apo isi ko naraka jahannam. Pakasul sa gyang ko to naraka jahannam sabab sa gyang ko to kayang gelbakan yan sa gyang ko to ini sa parwagamatan wagama Islam maginan so kinitulak niya sa iku mga tunganay niya na pagarin niya. Sabon sa giyang kutua mi aluy tanong sukati'a giyang kutua katulak na maapit sa giyang kutua mga ladusa
Nagugiyang ko tuwa tao mapapadalamun. Iman to mga pagariya. Upama ko giyang kaya mga ginawa tano na adnami tutulak tano si ko mga tunganay tano, mga pagari tano, na pamanian na giyang kaya mga ginawa tano, na giyang ko tuba ang miyakang galabag sa malaadusa, yu'azzabuna fin nar, na isiksar katano to sa giyang ko tuwa apoy si ikunara ka jahannam ilidas tano ron wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamanaw to mga pagariya, paman nadagap man makaliw sa giyang kutua kababaliw ka Muslim na ayamanaw to na di ka kapad sa giyang kutua mga tao apakasul sa surga sa giyang kutua pagampaganay akapalakai wallahu subhanahu wa ta'ala ako surga apa makasuldo na giyang kutua titu-titu ang mga tao akya padalaman sa paratia. Bali ta'akharu dukhuluhum na yakulaw lang ka sa kapamanian at tumilak sa tunganay na kuri agyang kutua kapakasulod ka sa iko surga. Siksa ang kadaan sa giyang kuto aapoy si kunara ka jahannam uriani na tigo mga ulama na napakaliw kabu sa giyang kuto naraka na napakasulod kabu si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuto ikulaw lang ka mga pagariya si iko agama Islam amay kasaka sa giyang kaiyang masa na adam panamito tulak kaatungan na ka nagyuti mapanggulaw la yakata na agama Islam apaman yan na di ka pakasulsi ko surga sa giyang kutua paganay akasuldo mga tao sa surga kakuri agiyang kutua kapakasul kaun kapaka-out takadaan sa giyang kutu apoy si ikunara ka jahannam. Naditano to kabaya mga pagariya si ko agama Islam tanto kumaya wagyang kutu pamanian na apoy sa giyang kutu naraka jahannam. Ugay na sabab sa giyang kutu kibr, giyang kutu marat tabat, giyang kutu rarangit na kesagada na ditano di materu agyang kutu ini tulak akan sifula. Ini tulak akan agyang kutu bubayakan. Ini tulak akan agyang kutu pagariakan. Ini tulak akan agyang kutu tunganayakan. Ini tulak akan agyang kutu bapakan. Udi nagyang kutu pamanian na tunganayakan. Maratabat agurarangit ilidastan ron wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama natin na aya importante nagyang kutu tao na kanaba miya kafir. Ugaid na kanaba pakasul sa giyang kutu surga sa giyang kutu paganay akapakasul mga tao sa iku surga. Bali yu'adzabu fin nar na siksaan sa kanya sa giyang kutu apoy sa iku naraka jahannam paman yan na pedaian o di na pedian agyang kutu mga tao adira di manggelba kagyang kutu mga aladusa agyang kutu mga aladusa agyang kutu klase mga aladusa na mialoy o di na agyang kutu ba pianutul o hadith agus sa Quran agyang kutu pamanian na karatayan o di na agyang kutu pagita pangangalak wallahu subhanahu wa ta'ala agus nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makasulsiran at tigo mga ulama sa giyang kutu apoy si kunara ka jahannam giyang kutu tulak sa tunganay niyan ma'annahum minal muslimin min sampan padsiran sa giyang kutu mga muslim wa minal mu'minin nagupadsiran sa giyang kutu mga tao paparati aniran wallahu subhanahu wa ta'ala kauto mga pagari paman na kanaba ay tuos sa giyang kutu ba paman na kanaba kagi muslim tano o di na mu'min tano paparati ang tano so Allah na ba paman na di tano mapanggulaw lagi ang kaiya katulak sa tunganay kagiyang kutu akabasa ko ang didakal sa erkatano ya didakal sa iku magariyari agiyang kutu di peparo di tutulaga didakal sa giyang kutu paman yan na bata-bata agiyang kutu tutungan na ya oy nagiyang kutu ba tigo mga ulama pagkasulod din sa naraka agiyang kutu tao apiapan muslim apiapan mu'min sa kanya yang kutu kapagasuliran sa giyang kutu apoy sa ikunara ka jahannam dukhulan muakkata na giyang kutu ba orasan kanaba siran ro taman sa taman la mukhalladan kanaba siran ro kakal sa giyang kutu kapagasuliran sa iku apoy sa ikunara ka jahannam ma'na qawluhu la yadkhulul janna kapaman na giyang kutu ba pagkasulsiran bu sa giyang kutu surga sa giyang kutu paman na kasik sa akiran sa giyang kutu amiyang galabakiran sa iku dunia may tanakiran na giyang kutu kasik sa anakarataan na giyang kutu katulak sa tunganay panganitan si iku Allah subhanahu wa ta'ala makapikir sa mga pagaritan makapikir sa mga ginawatan nakararangitan tano ikagutan wag yang kaiya katulak sa tunganay yan tunari mga pagariya ipnayaw tano may aluitan wag yang kutu katuru Allah katuru nabi tanwa Muhammad
paman na padanan sa giyang kuto mga ladusa, padanan sa giyang kuto mga galabak adimapi apeng galabakan utaw. Giyang kuto man na silatur rahim, giyang kuto kisupatan ako mga tunganay, kapia ikapiki tutunganay, naaya ko na ukitian, kataya sa ukitian, tano din yaw giyang kuto kisupatan si ikutunganay, tano kapia kapiki tutunganay, paganayron na tahsulu bil infaq ala al-karibi idha kana faqiran wal ihsanu ilay. Aya ko na pamanyan na kisumpatan na kutungan na yung kanagyan kuto kang gustuin kaon. Kapipiin kaon igira as kanyan na giyang kuto ba pobre, giyang kuto miskin. Naman ito mga pagariya. So giyang kaya masatanuin man to na di pamimilian su mga tunganay. Di pamimilian su mga pagari. Di pamimilian so tengah deminsan o di nagyang ko tuat tengah deka lolot ka. Amay kagyang ko tuat tengah deka nakawasa na namapia kaon. Paman yan nagyang ko tuat pakiilay na kaon nagyang ko tuat kapiyang kaiparangay. Kagi sabab sa gyang ko tuat emanan yan na perakya nakawasa datu paman yan na malaipangkatan sa ikudunia. Way na amay kagyang ko tuat tungan yung kaamiskin na nading ka kebebayaan. Di ko nupikilay agiyang kutuwa rano na kaon, giyang kutuwa kalim o kaon, agiyang kutuwa kababaluy niya na pobre, di mga pagariya. Kanaba sudunia na batano si ipmbabadala, paman yan na kagiya miskin na dingga din tekor na giyang kutuwa pagaring ka, miskin sutungan ka na dingga din paman yan na itungan na itulakas ka niyan, sabab sa giyang kutuwa kami miskin niyan, di mga pagariya. So agama Islam na tiga na aya kisumpatan na kutungan na kambilang atawi si kutungan na igira pobre na sa kaadnarkiyan nagyang kutuba supporta na ka penggestuan na ka sa gyang kutuwa pamanian na kababaloy niya na miskin. Lagi do Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an gyang kutuwa madakal sa iku mga tungan na iniyan sa gyang kutuwa masanian mga tungan na iniyan ang mga pobre nagyang kutuba sabab sa gyang kutuwa sa sabot niya nagyang kaiya karata ako kapi agyang kutuwa kapiki tutungan na ya na din yang siranding gestuan. Anto na paniukitian, tiga na watahsulu biziyarati lahu wa muanasatihi. Kauto ay manan niya na kam bibisitai mga pagariya. Kauto kam bibisitai. Bisita na ka agyang kuto watungan na yung ka miskin. Gyang kuto watungan na yung ka. Oy, kenapa aya buat bisita na ka nagyang kuto kawasa. Udi nagyang kuto adnarkiyan. Udi nagyang kuto adatu di mga pagariya misi kuwagama Islam. Mampan isay sa arugo prargarkan. Minsan panisay sa alok sa pimbutan niyo. Oy. Kasi kano sa giyang kuta pamilya fulan, paman na di nga man nariketapli sutungan ka. Kagiyang kuta rugu ka na rugu iyan. Namisita na ka mga pagariya misi ko agama Islam. Kam bibisita paman na aya ko nakapiki tutungan nagyang kuta pemisita na kagiyang kuta mga tungan ka. Lagi dia naman bu nagyang kuta kapipia, paman nagyang kuta mga kateru amapia, so mga galabak mga pipia. Paman na apia pan kibagayin ka na tamo ko nagyang kuto mga musawir, mga pipiya kateru, pamanian na mapteru ka sa gyang kuto pagaring ka Muslim. Pagari atungan ka. Paman na kapagayam yelay ka, paman na penghendu na kas kanyan sa gyang kuto kapia, udi kakabaloy niyan at paman na mapia tao. Gina natin mga ulama silatur rahim. Gina natin mga ulama ikapipiay sa iku mga tunganay. Paganayro nagyang kutuwa tamok ay suporta nga sa gyang kutuwa tunganenga. Ikadu nagyang kutuwa bil kalam at taib gyang kutuwa mga pipiya mga katero paman na mga musawir paman apya buman miya ko marka sa tunganenga na kanabagi miya ko marka nabagi paman na maganda ka din sa tamok udi nagyang kutuwa masuporta nga sa kanyan sa gyang kutuwa mga tamok adi ya wabil kalami taib so mga ulama na tigin nagyang kutuwa katero mga pipiya. Watakunu biziyara na ikatalo nagyang kuto akang bibisitay. Panganin tanong si iku Allah. Paman yan na mapadalam marakatano, kaargaan tanong sa mga tunganay tanong, na din tanong di makang bibisitay. Isa mga pagariya, paman na kapkalang isagyang kuto katutunganay na sabab sagyang kuto, miya darakatano agyang kaiya kang bibisita. Kayad ni man tuwa miya tagur katano nagyang kuto kapamimili sa tunganay apamisitaan. Mga pagariya. Watakunu bil i'anati ala masalihihi wa ma yanfa'uhu gyang kuto pamaatabangan tanus kanyan sa gyang kuto kamapianian agu gyang kuto kakuanian sa guna kullu hada min silatir rahim na languna na natigo mga ulama na mapad sa gyang kuto kapia ikapiki tutungan ay
Mga pagariya, sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na apiagyan ko tuwa kasi sadaka. Na apiakan bidaya nagyang ko tuwa sedekah na ka miskin na din ka tunganay agugyan ko tuwa tunganay ka miskin na sedekah na ka. Tigu nabitan wa Muhammad as-sadaqatu 'ala al-miskin sadaqah. Gyang ko tuwa ka sedekah isi ko miskin na sadaqah isa abalasyan. Wa 'ala dhir rahimi ithnatan na suwatigin sutunganay ka sedekah na ka sadakatun wasila nagyuto so sadaka agugyan ko to so kababaluin kaon katutungan na ikaw. Balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapian. Tanudan tanu agyang kaiyam ya pamagusay tanu. So tao tulak sa tungan na iniyan na kanaba kafir. Muslims kanyan din, mu'mins kanyan din, ugaid. Nagyang ko tuwa di pakasul si iko surga. Sagyang ko tuwa paganay akapakasul mga tao sa surga. Kagi itinaundaan nagyang ko tuwa pagita amiyang galabakyan sa dunia. Apiaki pananggilan wagamatan wagama Islam. Oriyan yan, napakasulbo si iko surga. Ayun na mapia mga pagariya, nagyang kutuba asi tanu makang belag-belag. Paman yan na mudas tanu, paman nagyang kutuwa, paman nakapkuna o mga ginawa tanu si iko mga tunganay tanu, nagyang kutuwa mapia, nagyang kutuwa, paman na galabag, o di nagyang kutuwa, maayos nagyang kutuwa, dulun-dulunan tanu. Balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapia. Panganin tanu si iko Allah, sabut tanwaya ito fikir tanu Allah gyang ko to kapia kapiki tutunganay agu ikaguud tanu mapadala makatanu gyang ko to kaguud sa gyang ko to kitulakan si ikutunganay panganin ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala alang wanataw pamanian na dinian ipsurut sutunganay niyan na panganin ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala amakang ginawa isiran nagu madarakatanu mga muslim agyang kaiya katutulaka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.